Abot sa batong bata may galangan na biktima sa sunog tulosan ka buok natong adlaw nga adlaw nga Sabado. Si Idol Tweety tuwa karon sa area sa nasunugan sa may barangay Mambaling. Niadtong adlaw Sabado may galatong balikan una ang fire scene din may tabo katong sunog mga kaigalaan. Yes, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Radyoman Attorney Rufil live and direct dirigid mismo sa fire scene kung diin Attorney Rufil kaning ako ang konter sa to ang video ka ng Attorney Rufil din hinakitaan ang kining tulo ka mga bata Attorney Rufil ginapil gid taon kasunog atong higayuna dininis barangay Mambaling Attorney Rufil og 28 gyud kapanimalay ang naugdaw Attorney Rufil 61 sa mga pamilya ang apektado og 255 sa mga individual ang apektado Attorney Rufil. Kani Attorney Rufil mao ni ang balay atong mga bata Attorney Rufil kung din sila nakita natong higayuna kung asa pod sila na wala magjuday sila nabili na Attorney Rufil sa ilahang ginikanan kay ato ang nahinabi Attorney Rufil. Ang ginikanan sa maong mga bata. Ang katong higayuna daw di ay kay mukuha ta sila sa ilahang mama Attorney Rufil dito sa Carbon Public Market gikan sa trabahoan. Apan Attorney Rufil ang kaning duha ay ang kaning tulo ka mga bata kay gipahuwat sa kining amahan para kuhaon ang tang ilahang e-bike Attorney Rufil nga mo ilang sakyan padung kuha sa ilahang inahan Attorney Rufil ni Enika Attorney Rufil niya. Apan higayuna man god pagkuha sa kining e-bike sa Papa Attorney Rufil kaya duna day silingan matod pa ni Attorney Rufil nga nagpasunod balik aning mga bata sa ilahang panimalay. Apan until karon wa pa sila kabaw Attorney Rufil kung kinsa ang kining silingan o tawhan Attorney Rufil nga nagpabalik. Kani Attorney Rufil na nako dinhi sa ubang mga balay ang naapil gid taon kaugdaw ani nga nahitabong sunog. Hinahinay na Tweety, hinahinay lang na mga lansang simbako. Naapag yun dire Attorney Rufil, napay wala pag yun nakuha, napag gani mga scene dinhi kay gipahimutang ang kini mga nasunugan dinhiman sa may barangay Mambaling dool yun mismo sa police station Attorney Rufil. Suluoy kayo, tulo ka bata na sunog, galuoy down Idol Tweety. Tulog yun Attorney Rufil ang nasunog nga mga bata. Kaya wa man pud magtuo ning mga ginikanan Attorney Rufil nga maapil po din tayo nagkasunog ang ilang anak kay lagi mukuha naman nita sila sa ilahang mama ni Enika Attorney Rufil nga nanabaho atong higayuna ang ilang papa ilahang kuyog panigawas sa sila ni Panimaya Attorney Rufil niya sa paghuwat nila Attorney Rufil pagpapahuwat sa amahan aning mga bata Attorney Rufil sa mga bata samtang nagkuha siya sa e-bike kay duna lagi Attorney Rufil nagpasulod balik sa mga bata sa balay. Motong pagbalik sa Papa Attorney Rufil mo na to dali kay panghitabo nasunog na ang kining panimalay Attorney Rufil. Gani Attorney Rufil na amantay silingan at banggid mismo ilahang balay ani nga gihimutangan sa mga bata Attorney Rufil rescuehon gid ta niya ang kining mga bata. Apan gitungod ang kayo Attorney Rufil paspas gid kayo po ni dako mo nang hinungdan po Attorney Rufil nga wala gid taon niya na rescue ang kining mga bata. Kani si Attorney Rufil mo ni si Kuya Dudong tawag sa imo no? Dun. Kuya Dudong asan to pahitabo sir? Actually ma'am, wadi ko magdaw nga matay-matabo no. Kay gikan sa driver ipay ko sa punta sa masaheros ako. Di ako masawa, trabaho sa barangay. Di akong gitod. Di ako man magikan punta mga alas 9, tulas mata na ito ko mga anak kay duha ang dagmay nabilin man. Kay Sabado by klase. Nuli ko dire kay kagunaw na sa ko ang garbage truck mo so dire sa mga brang sitio kay mo kolektor og basura. While nga alsa ko sa mga basura gisbabaw niya padusubo sa akong gipuha sa may poste. Ang anak ako sa gipakaon. Karon paglasan ako kalsa sa basura katong usa ka sako gibutay na di pahuway wali gud. Namin ni siya gid nila gasto. So akong gilili. Paglili nako. Perti magari gasto gitan dire na. Bakilid. Bulus asa siya mulusot ang aso ba? Unya man paglusot sa aso, may mga bata diha nangaway niya ako sang Kaning kinta na sir? Karing bisa na makarima man. Karing ma'am. Ya ambita na ang importante rin ma'am, anan importante rin. Di ka basta-basta kumwiras ka kung usay gusto mo kwaon, gana o kurma ma'am. Gana. Mga bata diha ang gana. Kaya aso medyo kayo na manibungbong diri ma'am. Kagala bungbong.
kayo ni nasugat ako patatagak wala ko diya. Wala ko'y kusog. Ako gusto na ko tabuhaton. Ako sa kuwag balik pero wala jud kusog. Mato ako na ako na ng mga anak papaw. Ako sa panaog iparescue ako kay mamatay man sa mabuot mo sila nga ba. Naw ko ngay sa mga silingan ko na patay to mga bata. Again, mao ito niya akong nakakanon, ma'am. Sir, unsa to ka tinuoras sir nga kanang ipaambak unta to nga kinamagwangan nga anak sir, pero wa siya maambak kay tungod niingon siya nga iyang baliko na iyang mga igsuon na iyan na lang unungan. Wala sa mga tao dili mga bata kay dili naman ni rescue kay ako dito lang ako sa gawad. Lasrasay naman ko dito sus katakit ba. Ano ko ba kinsa na tong mga bata naging ngalay at diri niya. Talang patay gid kay ano what out gahi mo kay kung kauyaw. Bisag lawan nito ni siya. Gahi kayo di na matangtang. Mo na ako sa masulti nga. Di na tubli mo ng mga bata taon. Kay wata kabaw. Kay mga bata to na igwatos Ginoo. Pero salamat lang ko nga wasad wa kay kun na di mano pagunsa kay may tabo nga ako na sadlo yung mga bata ko ako mawa. At ang Europil, nagmo gihapon ni si Kuya Dondon sa iyang sakit sa may hawak iyang may ribs. At ang Europil, kay tungod nahagba man siya tayo gayon na katong iyang gisuwayan na pag-rescue ang mga bata. At ang Europil, apan kay wala na lagid mahimo at ang Europil, gipaambak pa sa mga silingan ang kinamagwangang anak kay lagi nagkaway-kaway pa din apan niingon na siya at ang Europil nga baliko niya ang iyahang duha ka magtuon na Tornero-Phil kay tungod nga paso daw at Tornero-Phil hinungdan nga wa na gyud sila makagawa sa Tornero-Phil. Sus kaluoy taon Idol Tweety. Ginoo ko. Okay. Kaya dinning balaya at Tornero-Phil doon ra man gyud kayo sa highway at Tornero-Phil. Inigsulod nimo dayon na Tornero-Phil na ana dayon ni nga maong balaya at Tornero-Phil. Nga giingon na maoy hinungdan sa sunog sir? Oh. Pero na may service pack na kasuod diri yung mga magagisod og paggawa sa mga tao sa mga motor. Pero pagkabot gabi sa nabot sa dantang fire truck, pagkabot sa fire truck mambaling, di katay na magdalik, dali na magay ni katay ang kuan, magdali kay ni katay ang kayo ba, mato nga wash out kita yun. Tumoto si Attorney Rufil, si Kuya Dondon at bang ramang gyud ilahang balay. Okay. Sa maong nga nasunugan na Attorney Rufil. So for Attorney Rufil mo na to ang nakuha nga latest din ang ato lang hibawan gikan sa Bureau of Fire Protection na Attorney Rufil nagsugod ang maong sunog sa ubos nga bahin. Apan wa pa ta nakakuha sa data Attorney Rufil kung kay kinsa gyud nga kwarto dapit ang nasunog Attorney Rufil nang una. Okay. So muna sa Attorney Rufil mo nang ato ang nakuha nga latest diri sa sitio Mabapo Avocado di ba? Kay Bayabas man to una. Avocado Street. Sitio Mabapo Avocado Street, Barangay Mambaling ning Dakoy Subo Attorney Rufil. Kauban na to sa itong Armament Patrol, itong Speed Pilot Idol Double D. Kauban po na to na si Rajaman Jane Gallardo sa haya mismo sa tulong mga bata at Attorney Rufil. Kaya yung Idol PT sa DWH Experiments Bugaya sa 93.9 Tatak RMN. Salamat na Idol Tweety sa mga report tungkol sa itong hagipot sa oras. May galamo ng ato lang diretso itong report. Gisubay na ito ang fire scene mga kagalaan. Karon to sa may haya, to si kasamang Jane Gallardo. Atong tagagpagtagad may gala. Yes, kasamang Jane. Kumusta na Jane? DYHP RMN Report. Yes, Rajaman Attorney Rufil, live ta karon dinhi sa usa ka kapilya dinhi sa may Avocado Street, Barangay Mambaling, Dakbayan sa Subo. Diin gihaya ang tulo ka mga bata nga naapil sa sunog niadtong Sabado Attorney Rufil sa nahigitang barangay. Naana ni sila dinhi gihipaybutan kasama Attorney Rufil apan wala lang gipakita gyud ang ilaha nga mga patayng lawas. Gisudi sila sa lungon Attorney Rufil nga close rapod Attorney Rufil kaya dili naman po may tsura. Mao ni sila ang tulo ka bata Attorney Rufil nga si Sashna Lexi, Razan Kyle og si Asena Lexi Attorney Rufil. So ato ipakita dinhi nga kanang nahimutang na ni sila ang tunga nga bahin mao ang kinamagwangan Attorney Rufil nga ang matag kilid mao ang iyahang mga manghod. Kaganiha po Attorney Rufil ato yung nahinabdi mismo ang mama nining maong mga bata nga emotional gihapon gyud in town Attorney Rufil sa nahitabo sa iyahang mga bata kaya musugat man unta ay mga bata kauban ng ilahang papa nga kuhaon ng ilahang inahan gikan sa trabaho Attorney Rufil kaya mao man gyud ni ang ilahang naandan nga magkuyog
din ni sila. Kaya tungod sa kasuod nila Attorney Rufil, halos dili na ni sila mabuwag ning tulo. Bahala na lang din ni sila kaduha og lain, basta magkuyog lang ni silang tulo Attorney Rufil, ana gid sila ka suod ning mga bata. Amo nang dili gyud ka kalikayan nga ang inahan gyud Attorney Rufil nagsakit ug ang amahan gyud kay ang amahan man gyud ang last touch ani Attorney Rufil kaya mao man tani kuyugan sa maong mga bata para kuhaon ang ilahang inahan. Atong hinabion na kadiyot Attorney Rufil ang inahan sa maong mga bata Attorney Rufil nga si Ma'am Inesa Marie Shabok. Ma'am, mayong buntag among pahasubo is Ma'am gikan sa DYHP RMN Cebu. Kauban nato sa Pikas Linya, Attorney Rufil Banyok, ma'am. Hello, sir. Yes, Attorney Rufil Banyok ni sa DYHP ug IFM amo mga pasubo pagbalik ninihitabua in taon sa imong tulo ka mga anak kahibaw mi unsa dili matukib ang kasakit nining hitabua. So, oo. Kini ni ang imong mga anak mauni ang naandan nga kanang mabuntag naasla diha sa balay nya ikaw manarbaho hasta imong bana, no? Kuan sir, gabi akong duty 11 p.m. hangtod 8 a.m. Oh. Padong na dito kumuli ato nya. Puli-puli ra gyud na sa kumpare ko kami sa iyang lulo, sa iyang lula. Iyang lula magsige man nag-ari. Nya iyang kuan sa diyang mga igsoon sa kumpares. Inibong lang to parang gayon. Grabe. Wako kasabot kay sa amuang pag-amping nila ba. Inaanting pa dyan lang na sinapi. Ang imong pares ano panahon na magkuan po ni siya, mag-drive po ni siya sa e-bike. Oh, panahon na sir, may explain lang ko sir ha. Oo. Katong kuan na gayon na sayo sa buntag nanawag ko sa kumpares. Then niingon ko niya nga parang sa sugata ko ninyo kay kapadong nako. Then ana kumpares nga o sige magkuhaon akong e-bike, kuhaon sa dakang bata. Mo to ang mga bata sir. Nisunod niya, naghuwat sila sa gruto. Muna siya nga gruto kana, dira nga gruto niya. Kuha ta jud kanang gipalitan to jud niya og taho. May bong siya pagbalik na niya, giingnan pag niya ang mga bata nga ara ra mo ay muglakaw kay kuhaon ta mo balik ra ko dayon kuhaon sa akong e-bike. Nya na pag akong kinamagwangan nga opa. Puto sir, pagbalik na sa kumpares, pagkuha niya, nibalik siya, walang mga bata diri sa gruto. Naana sa taas niya, nasunog na pagyud ang amua. Dako na kayong kayo. Sus Ginoo ko. Mga unsang orasa man nakabiya tong imong nakabiya gikan sa inyong balay ang papa sa mga bata? Alas 8 sir. Okay, alas 8 man tumahuman imong duty, no? So muna panahon na nga sugaton na ka. Unsa man ni naanda ni nga kada adlaw sugaton ka sa imong partner? Mga anak kong partner. Ihatod may kuha na lang na pa doon sa kuhaan, trabahoan ako, sir. Ang imong, asa man dapat ka nagtrabaho? Sa Ermita. Okay. So, magabi imong duty dahil sa Ermita. Unsa man imong duty diha? Unsa man imong trabaho diha? Sir. Secretary ko sa Geraldizo Meat Shop. Oh. Sus Ginoo ko. So muna nga hatod nimo inig kagabi mo duty ka alas 11, ihatod po ka sa imong partner o sa mga anak nimo. Yes, sir. Nya mo na ikabuntag po, kuhaon po kasi mong partner o sa mga anak. Ila ko sugaton skina ning bayabas. Mo na naandan nga kuan, nga naandan nila. Jesus Ginoo ko. Di naman ka nakahibaw nga mauna ni, doon na sunog sa inyo. Nagsakay na ko jeep, sir. Igo sad, pag umanaw panawag sa kumpares, mga 3 minutos. Naka-decide na lang ka mo sakay sa jeep, nahibaw na ka nga doon na sunog. Wala pa. Tawagan ko sa musilingan. Mika, nasunog ang inyo ang mga bata. Wala ko kasabot mo, nilayat ko sa jeep, nisakay ko motor. Kunya, nagpahatod yung ko diretso. Ginana dyan ko ngayon, emergency dyan kayo. Ang mga anak nasunog na dyan guro to. Motor street ang dagan sa motor na abo, dagan na kay bombero mo to ni diretso ko. Sa muang balay, kunya, wako kasabot sa'yo. Nganong naingon nato, nganong naabot sa taas akong anak nga bili na bidamtan na sila muna og amo saka og nana na sila sa ubos. Sus Ginoo ko, no? Ngano man kuno nabalik pa sa sulod nya unta mingo mga imong bana nga kuan kana na ang huwat mo kay kuhaon na akong e-bike. Dili man na sila musod sir, walay mo ingon nila nga panood mo didto. Unyag manood man gyud na sila sir. Nay duha nga dili mo saka.
Naiusa mo likoy ba ingon ana gani dili mo Oo. sa naibong ko sila jung tulo niya. Di man na sila kadaog sad sa among portahan ug manakan manira na sila sa taas. Sus. Naamo mo mga parinte? Naamo mga parinte nga naaras dool? Ha? Naamo mga parinte nga naaras sa dool? Naa sir pero kuan man gud sir karang tungod sa karatol sad ba makalimot ba yagid ta sir ibaw ba gyud ta na makalimot ba gyud ta na. Oo. Wala, dili ra ba kita makasabot ana nya naa sa mong atbang sa Mumbai ila pang nabantay ng mga bata ko nangayog tabang kung kinamagwangan sir nakitaan pa mga pagtabang kaya laging mangod na paso na daw unya gingnan sila nga layat liksi layat mong razan layat mo niya di man mo ana man akong maguwang sir nga kinamagwangan nga ayaw lang ti kay akong mangod na paso. Sus, Ginoo ko. Kini mga bataan, nang eskwela na ni mga bataan, kini mong 6 years old o 4 years old? Ako ang 6 years old, ni eskwela nini. Ako ang 4 years old o 3 years old. Padung pa nisang muskwela unta, karong abli klase. Oh, kanang pagkagabi pagbiya nimo kay padung ka trabaho, kay nabantayan ni mga bataan nga murag something nga mura og mao na ditoy last ninyo nga panagkita? Katong pagbirnis ato sir. 30 pa nilang dagan-dagan sir. Dagan dito, dagan diri kay gawan betong pagbirnis. Bisag unsaon ako sila badlong. Ay mo sig dagan-dagan kay maumod mo. Mudagan jud sila mag dagan diri mga ligo kuwan kapila to sila ligo atong higayuna. Pag uli sa maguwang siya sa duwa sa gahubo siyang uniform naligo sa siya uwan. So unusual kayo. Unusual kayo to nga murag lipay sila kayo atong Biyernes. Nya sir, ang akong gikuanan pa gyud sir kay sa pila ka days pas na gyud nya sa wala pa gyud na sila masunog may boom mi mulakaw mi sa kumpares dili na namo silang palo mo palit mi kanon og tudan di man jud mi magluto sir mo palit mi kanon og tudan mo ana man gyud sila sir bay pa nya mo ana man akong pares nga ay lagi mo ana kay di gyud na maayo murag mabaraw ilang kuan ano ba ato say gayon nga morning nahitabo ambot lang wa mi kasabot. Oo, murag wa mo kasabot nga mo ngano nga inadto ang sinultian sa inyong mga anak. Oo. Wala ni manugon imong mga anak murag dunay mga istorya gawas adto nga bay pa na. Wa o siya mga aray lang sige balik-balik kon sir. Taon-taon na sige balik-balik ingon ana amo man darawon mo ana man jud mi nga. Ay ligi mo ana kay bati kay nangingon ana. Oo. Unsa may imong dili malimtan ano imong mga anak kini si Satcha, kini si Razan, Kyle og si Atina Lexi? Ang ilang pagkakiat sir. Ang ilang pagka sumugan, magsinungugay. Nay maghila kay magsumbag kayo duha kay igsuon ang ilang kiat ba? Labihan kalambing ni mga bata apod. Oo sir, grabe. Naapa dyan ni sila duha kairo. Nga ila yung sighag kugos. Mga paraygon po ni mga bataan ninyo nga magtiayon. Paraygon mo lang sir. Gikan sa uyuan. Hangtod sa namo, sa lula, sa uyuan, side sa kumparis. Paraygon kaya sa isbuntag. Mga ato ito, mga igis, mga igsingko. Ano sir ba? Manang grabe, unforgettable kayo ning pagkahitabo sa amuang nga pamilya. So naani sa kapilya karon sa Mambaling ninyo gihaya ang mga bata? Kapilya diri sa Sir sa Amabako. Oo. Wa na lang kuan eh. Unsa may plano ninyo sa pagkakaron? Karon sa man sila ilubong. Dili pa ko ka-decide sir og kano sa kay nagagad ako sa kumparis ba kay akong paris magsige mo gugila. Nya magsige siya ingon nga kani og mahuman ni ang tulo mawa na gyud kami na lang gyud ang duha. Sumura og ang imong pares murag wa pa maka-move on gyud aning hitabua karon murag konsensya seg mayo. Last touch siya sa mga bata. Oo. Og kada na ang dili na lang wala na ibasulay mo forward na ta pero ngano man tong wa man dadaas imong pares na lang paingon niya tana apas sa imong mama uban na lang ta sa e-bike. Mao lagi ang gikuan sir may padog gidana lang gid to niya kay gipalitan man na niyag taho sir niya. Kining mga bata masuko man ni sila kara ganing naibit-biton nga baso niya naisud taho nana niya maglakaw dali-dalion sila masuko man na sila.
So naanda na niya nga inigkuha sa mga bata, inigkuha na sa e-bike, ibili na sa mga bata, iya lang hapiton, naanda na niya. Oo, ang diri sa grupo, naarag yun na sila Permintes grupo, saksi ang mga silingan na mga na sir, nga naarag yun na sila sa grupo magbarog. Usa ka hinungdan nga nung nasud man balik sa balay nga, ug makasud na tanan sa sulod, di naman na mo balik. Mao lagi among pangutana, mao say questionable kayo sir, amo ang pagtiayon nganong nibalik og saka mong anak nga dili man na sa manaka og wala mi. Oo, kay ang kuan mo taba bisan og sa imo nang giingon na agi og pasakon na sila balay, naay mahabilin dili gid sila tanan nga mo sud ba. Pero kini hitabuan na sila yung tanan may nisod. Oo, sila yung sir niya. Kini mga bata dili pag gini manudog, dili ingnon nga panood mo didto. Oo. Layo lang ang gruto sa inyong balay? Dool na kay sir, oy, pila ra ka step, makita na din ang gruto na mo. Oho. So kini imong bana, imong partner magbiyahe ni siya og e-bike, unsa man orasan ni sa tigpamasayroan og e-bike? Mubiyahe na siya tagalas 10, tagalas 9. Nya mahuman og biyahe? Mahuman og biyahe mga alas 7 na kay Bukaway kay hatod pa man kuana nila. Oh. Mga alas 11. Okay. So sa ato pa kanana ang mobiyahe si imong bana sa e-bike kanang inighuman niya og sugat nimo, nigabuntag. So, nya ni kagabi isad mo undang siya dito kay aron nga maka hatod po nimo dito sa imong trabahoan. so sir. So magpuli-puli mo og bantay sa kibali magpuli-puli mo bantay sa mga bata. Oo. Sus Ginoo ko. Pila na may pangidaron gani nimo Dai? Yes, sir. Pila imong pangidaron gani? 22 sir. 22 kini imong partner. 26. 26. Oo. Kay kini ni ang dako ka problema o experiences kinabuhi grabe gyud ka labihan dili matukib no nga kining tulo ka mga anak gyud ninyo wa gyud tayo nahabilin in town nining hitabua. Wag yun sir, gihurot yun sila in taon, hurot yun kayo. Niyang maguwang, mapangutangan pang tato na mo, ug nilayat lang yun to siya. Oo. Ya, ni unong yun siya sa mga igsuon, sir, wa dyan niya biyai, ya pa dyan gigakos pag yun. Ini ka Shabok, taga-asa man gyud mo, taga-diha gyud mo sa Mambaling or taga-probinsya mo na namuyo lang mo diha? Ang akong partner, sir, is taga-diri, yun, lumad yun na siya taga-diri. Oo. So ang iyang mga lulos, mga bata, mga uyuan na aron ta sa duol, no? Oh, pero kuan mong sir, mga tiguang na ba niya? Dili sad makaya, kay nasad sila 90 years old nga. Yatim man na ba? O mo na nakalisod sad mo na nga nato panahon na nagiyahay lang gyud og kuan nangarato lang siguro tong uban sad. Oo, nakalimtan nga naa sa debata sa babaw na ba? Pero ang akong question lagi sir kay kinsa kay nagpasaka sa mga bata. Oo. Now kinini ang kumusta man ang city government? Ningon man gud to sila nga at least mutabang sa pamilya na ana bay ni Anha nga to mga official sa city government of Cebu? Naara sir. Okay, mas mayo no kay aron nga makuan in taon kay ingon man tong city government nga at least na ila man sa ning obligasyon nga mutabang sila sa pamilya. Oh sir, gitabangan man sa noon ko sir. Oo. Sus Ginoo ko. So wala pa may plano kung kano sa ilubong kining kuan mga bata. Wala pa sir. Oo. O sige. Sige, inika no, salamat kay sa paghatag panahon namo di sa DYHP og sa IFM og hinaut-on ta nga ato lang ning Apple o ato mga pag-ampo sad nga makakuan in taon mo kay bawo may unsa kasakit ni sa inyong part in town kining hitabua. Oh, salamat kayo sir. Okay, kasaman Jane. Maoto si Inika Shabok ka sa mga Attorney Rofil ang inahana sa mga bata nga naapil gyud sa maong sundog nga nahitabo ni adtong Sabado. Supposed to be Attorney Rofil. Jane, ang atong matan-aw Jane naa sa kapilya in town na medyo tabangunon gid taon kaayo ang pamilya no nining maong kuan in town. Yawa pa murag na sila naa sa kontaron di pa sa kasabot unsa ilang buhaton na kasaman Jane. Lisod pagyud kaayo sa pagkakaroon giusaran ni diring mga bata Attorney Rofil kaya sa ilang panimalay wala gid sila napupo Attorney Rofil kaya nasunog gyud tibuok nga balay nila Attorney Rofil. Pangutan ako nito balik tong inahan be si Inika o okay na ba siya nga mas mayon ko nagikan gyud nila nga manawagan ta sa to mga listeners labot ani kinahanglan tabang kay ni amay gobyerno nga motabang but kay bawat taman unsa may tabang rapod sa gobyerno.
Ako laging panawagan sir nga unta ang uban sa matabangan sa kay sila daghan sa kay sila anak ko nya luoy pud ra ba kayo nya kami sira jud kayo namong dili na lang nitabangan ang uban na nang nga daghan kay anak ba kay pait kayo nga mga bata namong di maamong luoy kayo dabang nang nilang mga bata ang mga nay mga anak. Pero kamo mo may namatyan mo na nga kamo mo namatyan tulo ba yung taon kabuk murag nga gigidlisan ming naminaw aning hitabua karon og manawagan mi og panawagan sa itong mga listeners okay ra nimo ini ka? Okay ra kayo sir. Oo. Sige. Sige ini ka no kay balikon ako kining imong mga anak in taon si Sasha amo ni kinamagwangan si Sasha no? Ni Sashna, sir. Sasna. Okay, so Sasna mo ikinamagwangan. Kini si Sasna Lexi Siabok. Sasna Lexi duhay iyang pangalan. Pulos duhay ngalan ng imong mga anak, no? Oo, tagduhay nga nila, sir. Oo. Si Sasna Lexi, unsay dili mo malimtan ni Sasna Lexi? Ang iyang pagkakuan, sir, ganing muhilak ba sa mga pabsin nun kay tungod lagi lagi karang sa hubako na ba niya, sir? Kini si Razan Kyle. Unsay imong di malimtan ining bataa? Ang iyang pagka-bright, sir. Oh. Bright yung anak kalaki, sir. As in, ako yung tulok anak, bright. Ako itong pagkakabuang anong ngayon nato. O kini si Athena Lexi, 3 anyos. Unsa may imong di malimtan ining bataa in taon nga siyang kabata, siyang ka-baby pa. Ang iyang pagka-jolly, sir. Di dyan siya mailan nga 3 years old, sir. Kay bakang ano, sir. Muyawit na siya, sir. Halos tanan pa pag makabilib niya kay tungod siyang baba. So kini inyong balay nga inyong gipuy-an usa man inyo ning balay nga inyong gikuan nga nasunog or nag-abang ra pud mo diha? Ang amuha gyud na sir. Oo, pero mo ning nasunog ron. Oo. Unsa man way ka parkingan di ay sa e-bike diha sa inyo kay nganong kuhaon pa man si umbana ang e-bike? Adto man mag-parking sa dakong bahay sir sa iyang lula sir. Adto man na mo i-parking kay may man dito masafety ang e-bike dili malingkod-lingkuran og laing tao kay dakdak o sa gaba nagkuan sir kanang gasto ng e-bike kung maguba na siya. Kining iyang mga lola og lolo sa bata mga pila na may pangidaron? Ang iyang lolo kay Akin ang lola kay mao pay pag 50 mangguro kay birthday man niya gapon. Sus Ginoo ko. Meron na pa akong mga anak nga mapalit ra bagyo dog kuan ha cake para kamala kay birthday ra bang mala siya mao to yamong naabtan ba na mga nangamatay na sila. Asa man imong banas pagkakaron? Kung ba na sir kay kuan dili pag yun nasturyahan kay kumukuan pag yun siya kanang libog pa siyang una-una anong nainatong mga batay nuktok pa dyan siya. Sus Ginoo ko. So pag abot nimo adtong panahon nga nasunog ang mga anak ni ditso na ka dito sa nasunog sa area nga dito nasunog. Oo sir, diretso na jud dito sir. Oo. So ang imong bana mo oy hatod karon murag mas grabe ang iyang gibati ron kay siya mo'y last touch in hitabo amo nang di pa sa intawon maistorya hangtod karon. Oo sir. O sige. Sige inika no, salamat kay sa paghatag panahon namo sa DYHP o sa IFM. Salamat kayo sir. Okay, Jane. Radyo man natin yung Rufil, usab maot ang sinahana sa mga bata. Sa pagkakaroon, anaapan din sila din sa kapilya. Nga, so muna ka tulo ka lungon asa man na ang kang kinamagwangan, asa man ang sa sunod. Ang kinapagwangan natin ni Rufil kaninga naa sa tunga. Naa sa tunga gihibutang niya ang itig gilid mao ang iyang mga manghod Attorney Rufil kay medyo dili man ingon nga dako gyud ang maong kapilya mao nang ginani sila pagibutang sa kilid ang kaning duha ka manghod niya ang tunga mao ang ang kinamagwangan nga bata na ni makita diri ang mga pictures nila Attorney Rufil napoy pipila ka mga pagkaon din nila nya nahimutang na po din sila din Attorney Rufil nya kay bisan siya gamay ra man gyud ni sa area gyud nga nasunugan Attorney Rufil pero usa ni sa sa kapilya dinhi sa maong barangay gaganiha Attorney Rufil kay ato unta din Sabado kuhaon ni sila sa ilang apuhan Attorney Rufil kay birthday maon sa dato apan maon la lang to ilang nakabtan gyud nga nagdilaab na in town ang kusog na kayo Attorney Rufil. So far Attorney Rufil
So far gid Attorney Rufil mao na ato ang nakuha diri nga kasayuran sa pagiginabi pod sa inahan sa maong mga bata Attorney Rufil. Nagikan niya lang dinhi sa may Avocado Street, Barangay Mambalinging, Dakbayan sa Sugbo. Ako ang inyong radyoman Jane Gallardo, DYHP. Tatak Aramen. Mga higala, tulo ka mga bata taon no? Kaluoy ni mga bata Mura man og kumuton to kasing-kasing mo mga bata nahurot ang iyang tulo ka mga anak. Una nga katong inahan mahigala asang inahan ang amahan ron di pa kani may istorya nimo. Katong inahan mahigala dili pagito sad sa kwan ato ratong napugos pag interview pinagi ni kasaman Jane. Pag unstable pa sa gayo ang iyang emosyon no kasabot sa ta mga kagalaan. Na anang iyang kuan no. Murag ganito dili mo istorya unta pero atong Sabado gyud di sa makaistorya. Karon at least istorya na siya but kasabot ta mahigala sa iyang kahimtang ang stability sa iyang emosyon sa pagkakaroon. So muna nga kita sa DYHP mahigalag IFM, muhimo lang gyapon ta mga kaigalaan og kita mo initiate mahigala og tabang alang sa atong nining tulo ka mga bata no. Itulo mo gid taon ni mga kaigalaan ka mga kani mga bata luya no. So kato to mga kaigsunan I know nga natay mga igsuon din ha nga andam og tagana willing sila mahigala mo share sab sa ilang mga resources. Kutob lang sa atong mahimo, kutob lang sa atong ma-share alang ining pamilya mahigala nga nasunog sa ilang balay, nasunog ang tulo ka mga bata. O karon mga kagalang gihaya ni sa kapilya da sa may Mambaling. Naibaw taon sa kakabus mga kagalaan, no? Otherwise wa ni sa kapilya gihaya day. Inana kaluoy sa ning ilang sitwasyon. Nahuot ganing kapilya gamay. Nasa gibutang diha. Una nga ang CBN ng DYHP o IFM mo sa makausap pa manuktok tas kasing-kasing sa mga kaigsunan. O katong gamiton ang GCash number ni kasamang Remark Pugoy ni mga orasa. Pwede mo makahog sa inyong makashare sa inyong mga grasya diha pinagi sa 0993-213-6011. Ato sa sigurong i-flash atong kuanday diri sa atong screen no. Balig lang ko Gerald aside nga akong gi-anunsyo ang 0993-213-6011 mo ni ang GCash number ni kasamang Remark Pugoy atong gigamit karong buntaga mahigala alang sa atong pagpaambit nahibaw ta do na moy mga grasya diha ato sang mapaambit ngadto sa atong igsuon mga tulo ka mga bata taon nga na biktima ini mong sunog nito milabay mahigala nga Sabado. Ang amahan sa bata di pagid pwede maistorya hantod karon. Murag na konsensya sa mahigala nga siya mo inabuta nga last touch ni ining hitabo sa aking palad ang iyong sa ginagmay lang nato nga tabang ginagmay lang amot-amot at least mga higala doon na tayo matamposad niya atong i-turn over dito sa pamilya o niya mga higala. Wa pa man mahibaw ay gani kano sa ilubong kay murag wa pa unstable pa ilang mga decision making sa pagkakaron. So dana tay 100 pesos no giunhan na mahigala no gikan sa 892 nga last digits sa numero at least nanay ni sud mga kagalaan dayon ginagmay lang amot-amutan lang nato kay mudako ra man mga suking tigpaminaw. Ang ato ra diri kuan naman ang ato mahigala ko lang buhaton akong trabaho diri og unsa poy akong mahimo diri ato panawagan og nini mga orasan niabot na mga higala gani og 2,000 paspas kayo ha 2,123 pesos na ang ato rong nadawat inagi sa GCash number ni kasamang Remark Pugoy. So padayon ta mahigala nga mo dawat nini ato lang gyapon gamiton ang atong sibianan isip instrumento nining hitabo karon kay medyo di man ta maka ako ining tan-aw lang ta aning tulo man kabuok na namatay gid liman ka ng tulo ka buok. So nahibaw ko nga daghan ato mga igsoon din ha nga malumuog kasing-kasing labi na dunay mga grasya nga nadawat unya makapaambit sad ta no sa ato mga grasya ngadto ining mga tinuod nga nanginahanglan. Nini mo orasan niabot na tag 4,073 pesos. Salamat sa ato mga igsoon nga ni tubag sa atong panawagan. O doon na pa'y padayon ta nga manawagan ron o napay mo tubag no. Salamat kaayo. Wala naman tayong oras mga kaigalaan. Ato na nawaton si kasamang Lailin. Okay pa ba? Alang mga higala sa atong mga nasakpan na minaw sa DYHP ni mga orasa. Kanya padayon mi nga nanuktok sa yung tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing alang ining maong panghitabo sa sunog na tumilabay mahigala nga Sabado. Murag na looy ta ini mahigala di gyud kay mura na looy gyud ta kay medyo limangka ng tulo sa kabok ang iyang mga anak mahigala hurot. Wagin tayo na habilin mga sukin tigpaminaw.
Ginoo ko yung taon eh. Nini mo orasan, abot na ta, mahigalag 7,763 pesos. Ako lang yung i-update sa kahanginan kay kanana ang aroma updated sa ang tanan. Unya kamusad nga ni Tabang, ni transparent ta, mahigalas DYHP sa atong panawagan. Unya ato ni itunol ito transparent sabta sa itong pagtunol mga suking tiguminaw.